Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot. Balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod. Balitang espesyal. Sindikato sa Scotland target ang mga used cooking oil. Sa atong balitang espesyal, atong i-check si Katropang Raybox. Gibantayan sa Police Scotland kining usa ka sindikato nga nangawat og used cooking oil gikan sa mga chip shops, takeaways ug uban pang restaurants mga katropa. Ang mantika ibaligya aron mamahimong biodiesel nga gigamit sa bus, traktura ug uban pang sakyanan. Naka-record sa kapulisan gikan sa Abril hangtod sa buwan sa Oktubre ang 178 ka mga sidente nga nakaapekto sa mga negosyo kada tuig. Suma pa ni Chief Inspector Craig Steele, organisado ang modus ug ibaligya sa wa kahibaw nga recyclers. Usa ka drum sa mantika mamahimong ibaligya og 2,001 hangtod sa 2,008 pesos ug kung makakuha sa napo ka restaurant kada gabi dako ang kita sa sindikato. Gipahimangnuan ang mga restaurant sa mong nasod sa pag-secure sa ilang used oil, pagbutang og CCTV ug pagbutang sa containers sa hayag ug luwas nga lugar. Mo nigingon nga bisag asa nahagi ng mga kawatan hala dagan. Anyway, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o niya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo, safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita.